divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Tinuod nga nagpuyo kami sa kalibutan. Apan dili kami makig-away tungod sa kalibutan nung tinguha. Ang mga hinagiban nga gigamit namo sa among pagpakig-away, dili mga hinagiban sa kalibutan, kundili ang gamhanang mga hinagiban sa Dios nga mulumpag sa mga kota. Gilumpag namo ang sayop ng mga pangatarungan. Gipukan namo ang tanang mapagarbuhong balabag nga gipatindog batok sa kahibalo sa Dios. Sa ngalan sumahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking tigpaminaw. Ang tulumanon nga giuluhan, The Woman I Love, and yan ang subs kanginan. Sige hapon si Veritas po kaya po'y magiguban kaninyo nang hinaot nga sige hapon na kamo sumaayo nga panglawas haron andam maminaw sumagapulong maluwatan din his mong tulumanon. Domingo nga edisyon atong gisaad kaninyo nga atong ipadayon karon ang wa pamahuman nga pagtubag sa mga pangutana may labot na sa atong mahal nga inahan kon Mother Mary. O kagahapon atong gi pahibalo kaninyo
o gibalita ngayon kaninyo ang laing bunga no sa atong pagpadayag sa mga kamatuoran may labot na sa atong tinuhuan. Maingno na tong bunga tungod kay usag ka Katoliko nga mibalhin sa laing tinuhuan, may balik na no sa atong tinuhuan nga Katoliko. Ug akong sublion sa ang maong mensahe no atong basahon pag-usab ang maong text message kay nagkapananghid na pud niya no nga pwede nang basahon nato ang iyang pangalan. Maayo ding hapon diha Brad no si Brad Jimmy Bellavito. Mao ba to? Ang gusto nang tanawon din mo ba gyud to? Yeah, Jimmy Bellavito diya sa Gutalac, Zamboanga del Norte. Mayong hapon diya kanimo Brad. Atong sublion pagbasa ang iyang message no mga suking tigpaminaw o so kailangan ato dayang basahon. Gikan ni Brad Jimmy Bellavito diya sa Gutalac, Zamboanga del Norte. Okay, atong basahon. Mayong hapon kanimo Brad. Usa ako katigpaminawan sa imong programa. Dako kayo na kong pasalamat mahitungod sa atong iglesia nga tinuod. Ako dati akong iglesia ni Kristo. Pero sa atong nahibaluan, tao lang man di ay ang nagtukod niana. Nga mao si Felix Manalo. Busa ako nahigmata og nibalik ako sa tinuod nga Iglesia Katolika Romana. Imong tigpaminawan Jimmy Bellavito of Gutalac, Zamboanga del Norte. Salamat Brad og ang Ginoo humagauban kanimo kanunay. Salamat sa pagbasa ning akong mensahe. O gunya no mga suking tigpaminaw ato man siyang kanabang pangutana o unsa bagyo hinungdan no nga mibalik kitya no sa atong tinuoang Katoliko. O ang iyang tubag basahon gyapon nato pag-usab. Ako sang pangitaon kay nadaghan naman guning messages diri sa atong cellphone no. Okay, di ara di ay. Matod pa ni Brad Jimmy, pinaagi sa inyong programa The Woman I Love o laing programa sa laing radyo sa Cebu, Catholic Faith Defender. Nga ang host si Brad Sok Fernandez o ni Brad Attorney Marcelo Bacalso o kanimo Brad nga sulugoon tigsangyaw sumayong balita. Kami nagpasalamat sa atong Ginoong Diyos nga nahigmata na kami sa kamaturan. Gikan kami sa Iglesia ni Manalo. Puro bakak ang pagpanudlo o butang-butang sa Katoliko. Salamat Brad. Hinaot magpadayo ng atong kausa batok sa mga gusto mo guba sa atong iglesia. O gunya, dugang pa ay tayo sa dapat ito sa tinuod nga iglesia nga mao ang Katoliko. Maura. Dayon, dugang pa sa iyang pamahayag, daghan kami Brad nga naminaw diri sa Gutalac. Halos mga iglesia ni Manalo hinay-hinay na nga mubiya ug mobalik sa tinuod nga iglesia. Kini si Brad Jimmy Bellavito nga nag-text ganina. By the way, nga nung nag-ingon siya ani nag-text ganina kay ang unang number nga gigamit niya lahi man, then nigamit tapos siya laing number muna nga gisumpayan niya nga kini si Jimmy Bellavito nga nag-text ganina no.
Kaya basin mahibong ko ba kay laing number na maputi ang gigamit. Yan nagka-istoryahan ay nagad-minianin niya kaya ako maganing gitawagan. No? Mga manghod lang dahil na ako ni si Brad Jimmy o kanang unom kabulan. Unong kabulan. Unom katuig. Kaya 37, mangko siya 31. Okay. So many today. Okay. Naay mensahe pa ganyan. Sige Brad, ok lang para pod mahibaw-an sa uban natong mga kaigsuonan nga unta mobalik na sila sa tinuod nga Iglesia Katolika. Kaya ang Iglesia ni Cristo ni Manalo impostor nangangkon lang ilag yun ipatuo. May ilang tagpasaylo sa mga igsoon nato Iglesia ni Cristo. Ako lang yung gibasa ng message ni Brad Jimmy, no? Iya maning gikan man siyang kasing-kasing. Yeah. Anyway, bang igsuon man tang tanan, dayon libre man ta mo padayag sa ato bang gibati po. Okay. Mao man ni gibati ko ni Brad Jimmy. Okay. Dayon, diya pa. By the way, iya itong tubag sa ako bang ingon katubang pwede ba mabasa iyang ngalan diri sa atong tulumanon. Motong naingon siya, sige Brad, ok lang para pod mahibaw-an sa uban natong mga kaigsuonan nga unta mobalik na sila sa tinuod nga iglesia. Yeah. Dayon, ingon ko sa akong mga kauban sa iglesia ni Manalo, dili na ko mobalik bisan pa si Eduardo Manalo mo kumbinsi nako sa tinuod. Ang tinuod, Brad, ang Iglesia ni Cristo Manalo, murag, di na lang na ako niya basahon, bad kay medyo sakit kaya ni na. Okay. Mga kinaiya naman eh. Sige lang, basahon lang ako. Kay ako po nagkasaksi po anig yun, no? Ang tinuod, Brad, ang Iglesia ni Cristo Manalo, pwera gaba, Brad, kung masuko magtinabangay kung salantugi na sa debate dili maminaw. Sus, pastos. Okay, ako po nakakita yun po ko ani, pero anyway, kinaiya man is tao, no? Bisan sa atuwa sa Katoliko naman po ingon ani gyud, no? Kana bang gining masuko ta dayon madala atong emotion da sa mga debate say maka react ta og mga dili maayo ba. Dili lang pod sila, no, sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo. Yeah. Pero ako lang yun yung pasa din kay parang di pod makaingon si Brad Jimmy ba nga gipili-pili lang nako ning iyang message. Di man tan ako gusto po na kanang mga pulong na medyo sakit pero usahay gyud kinahanglan ra pod, no? Para masayod po ang atong mga naminaw o aron po di po mo makaingon ba nga severitas. Di na lang yun po mo mudayagan ang mga pulungan nga tinuod man na. Makaingon yun po kung tinuod kay nakasaksi man yun po ko. Pila na ka mga debating nakita na to. O nga medyo init yung kayo, no? Ang ilang mga debatista. Ug niya napay mga pulong din si Brad Jimmy. Itong nagpasalamat ko niya sa iyang tampo, no, sa message. Ingon po siya. Salamat po Brad, hinaot sa imo programa. Ang balaan nga pulong magmakailapon pa kutob sa maabot sa signal. Mga kasigbit nga mga probinsya. God bless. Daghan kayong salamat Brad Jimmy. Kitong ako pong gihangyan nimo nga unta magkakita ta personal magkaani ka diri sa Dipolog. Mas may magka-istorya gyud maayo, no? Okay. Dayon na pay laing pong text message dili na ni gikan ni Brad Jimmy, no? Usa ni ka estudyante. Ihangyo taon siya nga kung pananglit ma-expire na atong kining contract diri sa station kay 3 months raman ni atong napirmahan nga contract. Unya kanang dako po datong bayro nun
doon na tayo plano nga once a week na lang po tayo, no? Pero dili pa ni kana yung final. Depende kay kung kamo mga listeners ganahan gyud mo nga na-adjoy daily nya mo tabang sad mo, pwede ra gyapon natong ipadayon ang daily program. Pero kung picky gyud, no, kay actually kining atong programa dili man gyud ni siya actually funded jud sa simbahan, no? Kay og funded pa ni sa simbahan kaya kayo ni, no? Wala man ta magsaligod sa kanabang pundo sa atong simbahan. Ato maning kaugalingon nga tampo atong tabang sa simbahan. Nya dunay sa kapamilya ngani abagaan ni usaray jud kapamilya di lang nako hisgutan kay di man pud siya magpahiskot, no, diri sa area. So gani, no, usara ka kining pamilya. Iya jong nasakripisyoan, no, 3 ka bulan. Nya dako kay ining bayron nato diri kay daily man, no, adlaw-adlaw jud. Gusto mo masayod, no, pwede mo, no, magkigistorya nato, no, sa telephone ba or sa cellphone. Ako naman ang isulti atong mga number. Yeah, So, by the way, ako ra po na iklaro ninyo, no, kay basig nagtuo ang mga naminaw nga ang nagbayad ani atong programa nga ato yung simbahan, no, diri sa Dipolog, no, dili. Wata mo mangayo, no, ato ning kaugalingon na tabang sa atong simbahan, okay, naapoy mga galastuan po na ang atong simbahan yun, no, dagko, no, kung kaig mga bills lang daan sa atong simbahan o unsa pa ng mga gilamiton, agi na po si kadako sa atong simbahan. Dayon na ay laing nag-text nato nga murag ako ngunahon na estudyante yun ni siya. Kay matod pa niya, Kuya, pwede kun mag once a week na ang imong programa sa DYAA. Dili ni siya DYAA. Kay kanang Y diha sa Visayas. Hope I'm not wrong then. Ang DZ sa dito sa Luzon. DY da sa Cebu, no, dapit. Ato adere DX, DXAA. Muning ingon ni madre nga, Kuya, pwede kun mag once a week na ang imong programa sa DXAA, pwede Saturday lang itunong kay klase naman. Di man dayon may kapaminaw bitaw. Okay, noted ang imong angyo kuan brad or sis, no, kung kibalog laki ba ni siya babay. Pero di pa ko kasiguro, no, kung sagot depende lang niyo kung saan na mapirmahan atong laing contract after mo expire nga atong contract din sa DXAA karong July 14, no. Yeah. Okay, ang ikatulo nato sugod pa man ang ikatulo nato karon pang June 14. Oh, yeah, 15. So, mo end putag July 14. So, kung gusto ko ninyo nga daily ra gyapon atong program, nga tabangin ko ninyo, no? Tabangin ninyo ni kung asa ta mangita og sponsor na mo parayon ani pud kay ang atong sponsor ang iyang pledge sa pagkakaron kinilang 3 months. Yeah. Kasi una lang ni nato. Okay. So, salamat, no, kay kining inyong mga messages nagpakita nga kinibang pabor mo, no. Kani ang uban mo suggest nga ibalhin og laing oras kay apikan po sila kay kining orasa ko na to 4:30 to 5:30 tinuod jud, no, kay ang uban mo poy pag-adtos merkado. I'm sorry. Nya kay umao lagi ato man taning ibutang buntag pero daghan pong conflict kinapila ay mga tulumanon nang nakauna o yang gabi di po nato mabutang sa gabi kay tingtanaw na po nagpa-telebisyon, no, kasagaran sa atong mga listeners. So naragid ta magkapili gyud puntag ug hapon. Yeah. Dayon ang station pod dili pod pwede nga magamit ato ng mga 2 to 3 kay schedule po na di pod biyaan gyud ang music kay EFM station man eh, no? Sige lang, no? Taman lang yun sa 11 may hima na to. Okay. So, ito lang, no, ang atong bagbasag mga messages ikan sa kinibang cellphone. Oh, by the way, no, doon na dahil doon naman to'y pastor nga nag-text diri nato sa to sa Pastors Methodist. Kung nagpaminaw karon pastor
Doon ako'y ipausul nimo kung gusto ka, no? Doon ako'y usa ka BCD pag ulang yun ako na hikay. Nga akong na-record ganina sa atong Global Catholic Network kay ganina mga alas 4 sa buntag tulumanon nga giuluhan Journey Home no sa television sa EWTN. Dayon round table to siya discussion. Ang host mo si Marcus Gruday kanhi Protestant minister. Kaya ang iyang mga guest sa maong program, tulo ka former Methodist, United Methodist ministers. Nagkaroon puros ng mga Katoliko. Ang ilang testimonyo, ilang gihisgutan, no? Kaganina yun, mga alas 4 gitus kadlawon, ako pa yung na-record. Dili lang noon kayo high quality ang pagka-record na to. Kaya atong TV card sa computer, medyo baratuhon raman po, no? So, low format lang ang video niya, pero klaro rabi po. So, kung gusto ka mo saksi, katong round table discussion, katong mga former Presbyterian ministers nga na converts pagkakatoliko, okay. Pagkikita lang ko, pwede po dirinig ka human sa atong program or text lang ko, kay balo magas akong number o asa ka na ako makita kay ako gang pauslo, no? Sumaong BCD, no? Former 3 United okay. United Methodist ministers, no? Former United Methodist ministers. Kung wag ko malimot, si Gordon Sibley, si Dr. Paul Tegpin, o si Christopher Dexon. Kaya ganina. Yeah. Na may inang kuan diri nag-text pudlain bago pa lang. Good PM Brad. Nang hinaot ko Brad nga magpadayon ang imong programa kay makatabang gyud sa nakatulog tang mga kaigsuonan. From Linay Manukan. Ay, salamat to. Tungog po rin tres Manukan. Anay kituol-tuol. Dungong getag butalak Manukan pa, no? Okay, salamat kayo niya diya pus Manukan, no? Makadasig po kayo ni nako. Good PM Brad. Nang hinaot ko Brad nga magpadayon ang imong programa kay makatabang yun sa nakatulog tang mga kaigsuonan. From Linay Manukan Celso. Ay, kibutangan pa yung ngalan. 0919-236-6590. Dasig na yung kong samutan no? Okay. Salamat kayo ani inyong mga kining messages nga pagpadasig. Tao ragod po ko. Yeah. Okay, now ato ta sa atong kining mga pangutana din By the way, katong gibasa na itong text message ni Brad Jimmy Villavito nga kanhi Iglesia ni Cristo nga karon nato ng kauban. Kanang doon nato yung mga sakit-sakit yung mga pulong dito, no? Muti pagbati po ni Brad Jimmy. Well, pangay lang yung tag-dispensa, no? Anyway, pagbati man to ni Brad Jimmy. And then, kanang welcome. Sad mo din no, kung text mo sa atong programa kung sa po inyong reaction nato. Pwede po nako basahon din sa atong kung matunong lang po Sabado ug Domingo. Ang inyong reaction atong kang Brad Jimmy nga gi-share din histong tulumanon. Okay. Okay, so dirita sa pagtubag padayon. Ang laing pangutana din nga atong tagaan og importansya ang pagtubag. Mao lagi kining mahitungod sa pagkainahan sa Dios ni Santa Maria. Kay sa akong nahigmata, no? Ining kalibutan na akong pag-anaw-anaw sa mga tinuhuan mahitungod sa mga panudlo. Ang Katoliko ramang gyud mo'y nagklaro kay nagtudlo o nag-ila sa pagkainahan sa Dios ni Santa Maria. Kay ang uban, wala man sila anak no manudlo. Doon na po sila'y katarungan. Kay matod palagi nila, kung ingnon kuno nato nga si Santa Maria inahan sa Dios, ang mahitabo nga mauna pa dahil si Maria sa Dios. Kay siyempre ang anak ohi kaysa inahan. So kung ingnon kuno nato mga Katoliko nga si Santa Maria inahan sa Dios,
mulutaw nga maguwang goday o una pa si Santa Maria kaysa Dios. Og ang Dios doon na day sinugdanan. Dito day nagsugod ni Santa Maria. Mo man ni gyud ilang katarungan nganong dili nila madawat kanang atong doktrina sa tinuoang Katoliko nga si Santa Maria inahan sa Dios. By the way, no, ang atong ikatubag niini no mga suking tigpaminaw. Kung atong sabton nga ang pag-ingon nga si Maria inahan sa Dios, kung sabto nato na nga didto nagsugod ang pagka-Dios ni Kristo sa sabakan ni Santa Maria, well, mahimong ingnon yun nato nga, uy, nauna pa rin Maria kay sa Dios. Pero kay dili man na maoy gitudlo sa Santa Iglesia Katolika. Dapat atong subayon ang gitudlo gyud sa Iglesia Katolika. May tungod ni ana. Kay pagtulunan mo na sa Iglesia Katolika. Ang pagtulunan sa Iglesia Katolika niya ng pagkainahan sa Diyos ni Santa Maria, kung baga kung atong subayo na siya sa Grego nga pinulungan, sa Grego matod pa Theotokos. Theotokos. Unsa may bot pasabot anang Theotokos? Mga suking tigpaminaw. God-bearer. God-bearer. Kung sa Binisaya pa, dala. Dala niya ang Diyos. Dala ni Santa Maria ang Diyos. Kaya nisulod gusto siyang taguangkan. Dili nato na sabton nga didto nagsugod ang pagka-Diyos ni Kristo sa sabakan ni Santa Maria. Dili gina nato na ingon na naon. So kung laino na to pagsabot ang gitudlo sa Santa Iglesia Katolika, makaingon yun tag sayo. Pero kung atong subayon yun ang simbahang Katoliko, unsa man gyoy buot ipasabot niya ni anang pagtulon ana, well, dili yun na sayo. Ngano ba? Unsa lagi ng inahan sa Diyos? Unsa lang pasabot ng si Santa Maria inahan sa Diyos? Sa Grego, Theotokos, meaning God-bearer. Ang dala niyang Diyos. Nago siyang taguangkan. Sorry. Okay. Well, mahimo ba? Ingno na to, ana. Mahimo kayo. Doon na daytoy, to be fair, no? Doon na daytoy komentaryo sa atong mga hikalang dili Katoliko. Matud pa nila nga. Akong mauna nga, dili di ay buot ipasabot nga ang pagka-Diyos ni Kristo nagsugod dito sa sabakan ni Santa Maria, dili dayon nana. So dili lang unta ingnon nga si Santa Maria inahan sa Diyos. Iklaro lang. Ingnon lang nga si Santa Maria inahan sa tao nga si Jesucristo. Kaya nga ramang pagkatao di ay dito nagsugod sa taguangkan ni Santa Maria. So dili lang kuno ingnon nga inahan siya sa Diyos. Kay masaypan unyag sabot nga ang buti pasabot ana God-bearer raman di ay. Maayosad na nga kanabang pangatarungan. Pero kung ingon na naon ko na to pag pangatarungan, ang mulutaw god ato bang gilimitahan ang paggamit og mga pulong ba? Nga mahimong ato nalang hinoong i-disregard ang pamaagi sa pagpugnit o paggamit og mga pulong sa atong tinuhuan o bisan din higalis na sulat sa Biblia. Kay kung atong basahon ng Biblia, mahimo man nga gawion ang usa ka pulong nga ingnon ta nga sama na miulay kag anak si Santa Maria inahan sa Dios nga bisan nagdili ang pagka-Dios maoy nagsugod siyang taguangkan. Doon na may mabasa na to sa Bible nga pwede na gawion ng ingon anak nga mga pamulong bisan na nga ang pagka-Diyos o unsang kinaiyaha ba na ang naan niya nga wala dito nagsugod siyang taguangkan. I hope nga nakuha ninyo ang bot na ako'y pasabot, no? Mas mayo nga mo hatag tag-ehemplo, no? Example. Parehas din sa San Lucas
Kapitulo 1 tudling 43. Ato ning basahon. Mga pulong kini ni Santa Elizabeth. Kadubang inahan ba ni Juan Bautista? No? Asawa ni Zacarias. Yeah. Ato ni siyang basahon. Sa San Lucas 1:43. Okay, matod ba ni Elizabeth? Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Unsa kono? Matod pa ni Elizabeth, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Yeah. Si Elizabeth mo nag-ingon ana. Buot ba nato sabton nga kining pag-ingon ni Elizabeth nga si Santa Maria inahan sa iyang Ginoo? Ang pagaginoo didto nagsugod sa taguangkan ni Santa Maria? Dili oy. Kay ang pagaginoo title na sa atong Ginoong Jesucristo o ingnon ta lang pwede galing ingnon natug sa bisan kinsa, yeah? O pero dili gyud bot ipasabot nga ang pagaginoo didto nagsugod sa taguangkan ni Santa Maria. Pero mahimong ingnon ana. Kaya ang pagaginoo igo naman tumikuyog diha sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Ato ra kong usbon, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Gani kung atong basahon ang Buhat 10:36 o ang Roma 10:12, sama raman nga si Elizabeth niingon nga ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Dios. Ngano man kay kinigong pagaginoo ni Kristo matud pas Buhat 10:36 Ginoo sa tanan, Lord of all. Unya kung basahon po nato sa Roma Kapitulo 10:12 sa Maayong Balita Biblia, ang pagkaginoo sa tanan mao na ang pagkadiyos. Sa haragon ninyo na amoy Good News Bible o Maayong Balita Biblia sa Roma 10:12 gingon nga ang Ginoo sa tanan mao ang Dios. Unya sa Buhat 10:36 ang pagaginoo si Kristo matud pa mao ang Ginoo sa tanan. Therefore, conclusion sa syllogism pa kay na ang maong mga premises klaro man. Ang basta na ay premises then conclusion, di ba? Ang premise, first premise mao nga ang si Kristo Ginoo sa tanan. Buhat 10:36. Then ang Ginoo sa tanan, Roma 10:12 mao ang Dios. So conclusion, therefore, kadtong pag-ingon ni Elizabeth nga ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Sama ra nga niingon siya nga ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Dios. Mao man. Kay ang pagaginoo lagi ni Kristo di man kay ordinaryo lang, ang pagka-mister lang. Sorry lang yun ha. Okay. Okay, mao na no? Sama ra nga niingon siya nga inahan sa akong Diyos. Pwede man yun na, no? Kay pananglit na tayo lang example. Kadtong atong nahimong kanhi presidente nga si Ferdinand Marcos. Pwede man ta mo ingon nga si Josefa Edralyn Marcos ang kanhi inahan no sa atong na presidente nga si Ferdinand Marcos. Si Josefa Edralyn Marcos mao ang inahan sa atong kanhi presidente Ferdinand Marcos. Pwede man ta mo ingon ana, di ba? Kay kung muingon ta nga dili na pwede kay dito di ay nagsugod ang pagka-presidente ni Ferdinand sa taguangkan ni Josefa. Dili oy, di man na to sipo na kay
nagsugod ang pagka-presidente ni Ferdinand kadto manggi-elect siya sa mga tao nga mapresidente siya. Pero mahimong ingno nato nga si Josefa kanhi no Idralin Marcos mao ang inahan sa atong kanhi presidente Ferdinand. Pwede ingno nato ana bisan dili ang pagka-presidente didto nagsugod sa iyang dagwangkan ni Josefa. Kaya ang pagkatao raman ni Ferdinand Marcos mao'y nagsugod sa dagwangkan ni Josefa. Mausab diyan na ang pag-ingon nato nga si Santa Maria inahan sa Dios mahimong ingno nato ana pagsulti bisan na nga dili ang pagka-Dios mao'y nagsugod sa dagwangkan niya ni Santa Maria. Ang pagkatao lang. Kaya ang pagka-Diyos, igo raman tumiuban. Kaya kana laging pag-ingon nga si Santa Maria inahan sa Diyos sa Grego, Theotokos. Sa in English, God-bearer. Dala niya ang Diyos. Kaya klaro mo yun to. Nga dala ni Santa Maria ang Diyos diya siyang taguangkan kadtong nagpagkatao ang maong Diyos na ikaduang persona sa Diyos ang mawang pulong. Klaro man na sa San Juan 1:1. So wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diyan na ang pulong ban sa Dios ug ang pulong Dios. So makita nato nga Dios nang daan si Kristo wa pa siya nagpagkatao. Then sa bersikulo 14, and the word was made flesh. So nagpagkatao. Ang pagkatao oy didto nagsugod sa taguangkan ni Santa Maria dili ang pagka-Dios. Pero mahimong ingno nato anak kay mao lagi dala man jud ni Santa Maria ang Diyos yang taguangkan, God-bearer. So, mao na ang atong correction. Niya ng sayop nga panghuna-huna sa uban natong mga igsuon. May labot niya ng pagkainahan sa Diyos si Santa Maria. Di lang yun nato usbon ba? Di lang nato hiwion yun ang meaning, ang buti pasabot para atong madawat ang maong doktrina. Kaya kung atong hiwion, atong tuison ang pagsabot ana, so mao na nga atong talikdan ng pagtulon ana. Mao gyud. Dayon na ay message din he. Good PM kuya. Usasad ko ka Katoliko. Duna unta ko pangutana bahin sa adlaw igpapahulay. Unsa man jud tinuod Sunday o Saturday. Medyo nalibog ko tungod na some text missing. Sorry kay naputol imong message. Gikan sa 0906-855-6866. Kuan. Mayong taog na tunong ni sa tema, no? Kay ni saar bagyo ko nga atong i-concentrate sa ang atong nga pangutana about pagtulunan may tungod sa tema na to about Mary. Then inighuman na unta ay hata mo entertain og laing question nga bisag mo gawas na sa atong topic. Ug unya nahinumdum ko humana na to ni natubag ning pangutana ha. So tingali gining nag-text bag-o ni nga listener kay wa man siya ka dungog atong tubag ani. Nagduwa-duwa kog tubagon din ako kay basin mataas na po din ako, no? Ako lang ni siyang pasensya na ako lang ni siyang tubagon sa mga duha ka sentence lang siguro, no? Pero ay kuan dili gyud ko sure nga imong madawat ni masabtan dayon nimo kay kinahanglan man gyud ni siya dakong panahon. Nahuman naman ako ni ma-discuss. Pero sulayan lang nako, no? Mubo lang akong ikasulti. Well, ang igpapahulay nga Sabado kung tan-aw na to sa Biblia gipadayon na sa mga Hudeo o gipadayon na sa Jewish religion nga until now gipadayon na. Pero kung tan-aw na to ang mga Kristiyanos kanang igpapahulay nga Sabado wala na nila bantay ingon nga kanang kanabang adlaw igsilimba usa ka solemn nga panagtigom. Kay kung imong basahon pananglit ang kinibang buhat kapitulo ako'y murag mataas niya niya nagkamot lang yung kumubo sa buhat sa mga apostol sa kapitulo 16 o 17 ba to na malangan na po ko kay maukaw na po ko. Sige lang
for the sake kaning nangutan. Sa buhat 17 tudling 2 atong mabasa ning mga pulonga. Ug ingon sa iyang nabatasan, miadto si Pablo sa sinagoga. Didto sulod sa 3 ka adlaw ng igpapahulay, nakiglantugi siya sa mga tao pinasikad sa kasulatan. Unsay gibuhat ni Pablo didto sa sinagoga sa adlaw ng igpapahulay nga Sabado sa mga Hudeo? Nisimba ba siya? Kung igsilimba gihapon nga adlaw alang sa mga Kristiyanos? Wala, no? Unsay iyang gibuhat, igo ra siya nagnudlo didto aron makabig ang mga Hudeo nga wa pa modawat ni Kristo. Dayon nakiglantugi siya kay daghan man wala kasabot, daghan pong wa modawat sa iyang panudlo. Kay nahimo man nilang strange ang mga panudlo ni Pablo. Yeah. So, kung nisimba pa si Pablo aning adlawng Sabado igpapahulay sa mga Hudeo, dili unta siya makiglantugi. Kay simba gud. Abagoy simba nga maglantugi. Yeah. Dayon napailain ana sa buhat 18:4. Kada adlaw igpapahulay nakiglantugi siya sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudeo ug sa mga Grego. Yeah. O gyapon. Ug unya kung atong basahon ng Biblia, kung mabasa ba gyud nga kanang Domingo igpapahulay, well, di gyud nato maklaro. Ako yung iprangka. Kay bag-o pa manggod nagsugod-sugod ang mga Kristiyanos ni ining higayuna pagbalaan sa adlawng Domingo. Yan nahadlok pud sila sa mga Hudeo gud nga bagang duot nga ang espesyal nga adlaw kanang Sabado. Di ang ila tapig-tapig lang gali sila magtigom sila Domingo. Samaan niyo akong basahon. Sa Juan Kapitulo 20. Kini mo'y tinuod nga tigom nga Kristiyano. Kay mga tinun-an yun ni Kristo ang nagkatigom o niya naatol sa unang adlaw simana nga maong Domingo. Para nako mao ni ang tigom sa mga Kristiyanos kay kadtong tigom masabado didto sinagoga, tigom Hudeo man to. Tanawa ro ninyo? Gani kung musulod si Pablo sa adlaw igpapahulay nga Sabado, dili man aron pag-observe o pagbantay nga mopahulay din mosimba. Dili. Ang ilang tuyo mao ang pagkabig sa mga Hudeo nga wala pa modawat ni Kristo. Sa to pa, igo lang nanudlo. Dayon kung dunay musupak, di maglantugi dayon sila, di ba? Wa man to atong gibasa ganina, pero dili na to igsilimba nga adlaw sa mga Kristiyanos. Kay kung mangita tag teksto sa Biblia nga kanang nagkatigom ang tinuod nga katawhan ni Kristo katong nituo niya, gamay ra kay makita nato dinhi sa kay teksto ha. Di kay klaro mo bitaw na nga ang Katoliko nga baruganan dili kita magsalig og litra por litra lang. Kay daghang mga tinuod nga wala giklaro sa Bible nga giklaro sa apostolic tradition. Sorry, kayo mga suki hindi paminawag. Okay. Kanang atong basahon no ang Juan Kapitulo 20. Mo na sample. Sa paggagabi na niadtong Domingoha nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. O kini mga tinun-an na gini ni Kristo nagkatigom nga naatol sa adlawng Domingo. Pero wala pa kahingan lang igpapahulay kay mao pa may pagsugod-sugod nila ani. Nga ang klaro yung ipapahulay ato nga nailado kadto man yung Sabado. Na kining higayon na hinay-hinay pa man ang ilang pagbalaan ng adlawng Domingo kay bag-o pagod. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila mingon, mainyo untang kalinaw. Human siya makasulti niini iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pagayo mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus maingon kanila pag-usap, mainyo untang kalinaw. Ingon nga gipadala ko sa mahan, ako usab nagpadala kaninyo.
Gisulti niya kini ug unya gihoy pa niya sila giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Timan nga kini ra bang mga ministro ha dinhi o mga tinun-an ni Kristo, di ba nagkatigom sila og Domingo? Unya sila gitagaag otoridad sa pagpamasaylo og sala. Ato pa kining mga ministro ha o mga paria kumpisalan ni sila. Kaya sa atong panahon karon kinsa man yung mga ministro o paria nga naay kumpisal. Og moingon ka nga Seventh Day Adventist, wala may kumpisal sa Seventh Day Adventist. Kay para nila ang mga pastor nila o ministro wa may gahom sa pagpamasaylo og sala. Kunya kini dinhi mga ministro dinhi nga atong gibasa naa may gahom sa pagpamasaylo og sala. Ya sa atong panahon karon diri mga Katoliko ra man ay doktrina about kumpisal. Kunya mao lagi Domingo. Pero kung gusto jud kag teksto gyud nga kanang masabot nga ang Domingo igpapahulay na pod, well kinahanglan mo gamit kag laing version sa Bible, no? Kinahanglan kanang daghan kang klaseng hubad sa Bible. Kay ako sa akong panginsusi, kung ako rang Bible nga version may basahon, di gyud kong kabasa nga ang Domingo igpapahulay. Pero kung magbasa-basa kang laing version, makita nimo nga dunay masabot nga kanang Domingo igpapahulay sa mga Kristiyanos. Asa man na. Pero mao lagi katapusan ng libro sa Bible kining pinadayag. Kining pinadayag 1:10. Ang pinadayag 1:10 kingon, nadiha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Pero pinadayag 1:10, sa adlaw sa Ginoo gigamhan ako sa Espiritu. Unya kung makabasa ka ng hubad linatin nga El Nuevo Testamento giingon, yo fui en el Espiritu en el día del Domingo. Kining adlaw sa Ginoo sa El Nuevo Testamento nga version sa Bible nga linatin, Domingo. Og sa Lydiard translation giingon, I was ito wa man ako madalago din kay ako kibal og mao ni ato may sigutan karon. Giingon dito sa English na limot lang ko sa kana yung pag-quote, basta giingon dito the day of rest, adlaw nga pahulay. Adlaw nga pahulay. Giingon ana pag hulagway ni San Juan ang pinadayag 1:10, adlaw sa Ginoo dayon ato nang laklaro sa apostolic tradition nga kanang adlaw sa Ginoo gitawag na nila og rest. Muna ng Christian rest pa, Christian Sabbath. Pero sa ubang mga version di nimong maklaro na, pero sa apostolic tradition klaro kay na. Mabitaw nga naabta na ni Emperador Constantino ang bagbalaan niya ng adlaw kay kung naabtan pa ni Constantino nga ang mga Kristiyanos nagbantay og Sabado, di Sabado pud unta ang iyang ideklarar sa iyang tibok imperyo. Ya kay Domingo naman, so Domingo pud yang gideklara, dili kay siya may nagbalhin. Ya, ikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Moingon sila nga naabay gahom ang simbahan kung ibalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Naa kayo. Inadeng sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit, ang inyong itugot usab na ko sa langit. Pero nataas naman nun ako ni. At ang ilang ni kung mausab na to naghisgot diri kining nag-text, no? Kanang ato yung detalye nga explanation about aning igpapahulay, no? Sa iluwa lang ko kung wapo ka matagbo atong tubag. Yeah. Dahil nailaing message po diri. Okay. Asa naman to? Ikan sa 0906-3571862. Good PM, Brad. Mayon ta kun daily ang imo tulumanon sa radyo, Brad. From Ronnie Barazon Pulayo. Siyayan. Ay, kusog po dito siyayan. Nah, tanawa lagi. Na may gusto yung daily. Na plano ra ba nato tungod sa kadako pas bayaron nun din istong programa.
plano na to, kuha na lang ka ng once a week. Yan na adyo ingon nga maayog daily yun. Bitaw, ako yun noon personally, gusto yun ko nga naadyo daily kay para madali mapaluapan. Sige ba dahin ba? Yeah. Pero kung depende maguna, no? Kay kuan sa pagkakaroon wala kayo tayo giduol nga may sponsor. Kini voluntary gali ni sa usa ka pamilya. Morning nahimo ni atong programa. Wala po ta mangayo sa atong simbahan kay dili po ta magkuan kana bang madugang burden po sa kuan mga galastuhan po sa simbahan. So kini salamat nga dunay pamilya nga niabagaan ning programa nato karon. So kung gusto mo ani utabang sa financial support ani atong programa, duula lang ko ninyo or ang ato bang itong sponsor para masabutan nato ni. Kaya I know kung kita mga Katoliko magtinabangay lang yung taaning programa ha, bisan pag tagduha ka oras, bisan pagalig naibuntag na ihapon, makaya kay na nato. Yeah. Pero di lang ko gusto anang kanang pugson mo nako. Okay, di na ko na kuan gusto. Yeah. Ang inyo lang sama aning nag-sponsor ani atong programa karon. Wa man gyud kumuduol ani. Kuan ni tawag ni sa Ginoo, itawagan ta sa balay, then mao na di gyud ta ka balibad kay tawag man sa Ginoo, sumunang nahimo ni atong programa dinhi sa TXAA. Okay. So, apiki na po itong oras. So, kadtong pangutana about Virgin Mary, ako na lang gining iugma. Di lang yun ta magdali-dali, no? Kay, isod kay magdali-dali. Kay, kaning, ako na lang yung gibasa ang text message kay gusto yun mabasa po kay na ako yung mga nadawat nga text message nga mura sila malaayan kung madugay na tugbasa. Yeah? Pero ako lang yun ang itunong Sabado ug Domingo kay sa pagkakaroon ato pa yung paninguhaon nga mahuman dyan itong mga topics kay maabtanaw niya ata ma-expire itong contract dayon kining kuan di pa na ito mahurot-hurot itong mga topics. Pero sige lang, no? Tama lang sa itong mahimo. Okay. Dayon karon sa dili pa ta hingpit gyud matapos sa itong tulumanon, ayaw ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network, no? Ang EWTN kung Eternal Word Television Network. Nana siya sa cable. Channel 48 na diri sa Dipolog. Orient, no? Orient. Sa Dipolog City Cable, wa pa dyan ko'y information nga nadawat ug asa na nga channel. Sa diya sa Katipunan, diya sa ilang hometown channel na sa Channel 61, no? Kanang ilang People TV. Yeah. Ngayon, kung asa mo the patron, kung napod mo EWTN sa inyong cable, pinyan ba o asa, no? Palihog text pod mo para ma-inform po diri ang ubang mga listeners ug asa na nga channel dia sa inyo. Yang ato mga websites po, no, diri sa Mong Tulumanon. Oh no, dili sa Mong Tulumanon. Atong mga websites sa Katoliko ay ninyo kalimti, no, kanang sa internet ba, ang EWTN.com ug ang Catholic.com. Yang atong cellphone number diri sa Mong Tulumanon 0918-5497-065. Atong telephone number 212-6200. Okay, ang ato ning tapuson pinagi sa pagbasa, no, sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven.
It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, hini na lang inyong ubos nga sulugoon sa tulumanon, the woman I love. Shelbert Tundoyano Sr. alias Veritas Muingon, hangtod ug maapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.